Hello guys, may hapon. Di ay mi karon sa ilang balay ni Tatay ni Sol Arps, tapos nag-vlog min duha para mag-vlog mi guys, mag-vlog. O ang among buhaton karon manayaw gihapon mi. Manayaw mi guys, manayaw. Guys, manayaw ta guys. Pasingot ni guys, pasingot. Jangan semua. Parang dog. O dire lang mi kutob guys. Og dire lang dako nakutob ang iyang vlog guys. O daghang salamat. Bago pa lang kuno kasi ang channel, please don't forget to subscribe para updated mo sa iyang mga vlog nga i-upload. Ayaw pagkalimot pag-click sa notification bell guys. Salamat guys. Bye bye guys.